Pre, Oh, kuan kanang sa kuan. Pambumba man nagligid na unsa oh. Di magani. buto na buang. Di pambumba. Salo Balik ka pa kay si mama vlog packet kay palitan ko para hangin din nagmotor ja. Mama ko palitig motor dato. to kay ning Richard. Ano man? Plat man to. Ang ilong? So mga barkay, kadiyat lang no. Sa mga nakakita sa Compose sa page mga barkay nga natay available nga unit. Natay Honda Civic 2008 mga barkay 345,000. So mahan niya pa nagamay mga barkay, message lang mo sa page no. Nya kung namin ma-refer nga buyer mga barkay, kay bahala ninyo mga barkay, kay hatag sa inyong palipay no. So yun, balik na tayo sa drama mga barkay. Pre, Oh, kanang asa ka? Iwan pa tanin mo eh. kuan ba? Kanang kuan kanang Sa kuan. kanang Sa kuan. kuan kanang basta kay kuan Sa nga kuan, ay siguro makakuan. kuan gani. Sa nga kuan. Kuan gani. Buwa pa ikaw kanay. Sa nga kuan. Kuan gud kanang si BBM na daog ndiron. Di ibang kay resulted eh, siguro ka kuan. Titi. Nagdali ka nagpataw sa BBM dai. Oh, Sabi daghan na bag nasoko no kay nagpost ko nga. nga. Kuan ba ni sampit ko Ginoo kay unta ba ka daw sa BBM daghan nang nasoko. Ano masuk ko man sila labuang gusto lang. Kanang si mama pod balag pa mo siya packet god kanang Oh. itin ano itin. Ano nga mala wala man na mao para mao. Oh gani ay oh kanang Maut kuan. Mao ba? kuan. Para sa may. Air inflator ni siya pre sa kanang Sakto kay priyo na plate ko ilo. Ang ilong aw kanang kuan baligid. ha naplata ang ligid. Di ilong Richard ba plate kanina plato do. Good. Kano sa man ay? Di ako Kani ba na plat? Sakto kay ni. Kasi doon gamit na. Pambumba man nagligid na unsa oh. Di magani. Buto na buang. Di pambumba ba pa. Dugang hangin ba? Dugang hangin. Di magani. Pakid ni mama na pakid. Ikan gawas ba abroad? Kanindot gura ni rock bros kunday ni. Tinindot yan pre. Buang guys mama magpadag pakid nga ngani. Ano yata na? Ayaw sakay. Kuan man na pre pakid man na pre. Gikan man na sa gawas gud mahalon man na Ay siya. man baligya. Aw, gimo mo akong paliton. Ay mo paliton na ni. May po kamo timing ha. Salo Balik pa kay si mama vlog pakid kay palitan ko para hangin din nagmotor ja. Mama ko palitig motor dato. Sakto kay ning Richard. Ano man? Plat man to. Ang ilong? Paing para motor makana man labot ni Richard. Matubumbahan. Pero salamat kay pre kay magamit jud na pre. Ito na testing nga na. Ang saan ko na agad. Ako ko lang pre, ako ko lang slide pre. Ano ni mo? Pabumbahan. Oh, plat kayo. Agad. Bungot spark ni kamata ka nga. Ay, Kani pa niyo ngano ako man kani pahangin ni. Kana. ay, di ko kamo na pre, kasi makaguba ko na yung sniper. Tay, Ano na? dadaka ni di mo di ka kamao. Sayo na kay na. Ano daw? Nindot kini pre rock bros nindot ni kay. Ay, nakanindot Kon na. ligon kay banya. Pwede rin madabi sa kasa bisag nakas biyahe niya maplatan ka. Pwede na ka magpahangin. Si Richard giplat mo to pero may ilong. Mo gani importante kani niya. Ay, mo palitan para ni Richard. Ako na lang paliton para ako ni hatag ni ha. Sige, pwede na pila may itong kan sa buton na to presyo na pre. Tay sa kay kwento na mo kung nadawa sa uwan-uwan. Nga taligsik pa jud karon. Ate, magda 50 pre. Ay, buang. BBM daw na imo kung hanyo-hanyo 50 buang. Sige 40 na lang. Okay, 40. Sige. Ako sa po. Hangin na na. Hindot eh, pre kay una ipili-pili. Sa buto na. Pwede bike, pwede po motor, pwede. Touch by touch. Touch. Ano tas motor kay motor ba na to ah? Oh. Oh, wala. Oh. Padon, naghangin na siya pre, ito na pre. Naghangin na ba? Dili ang ilong. Diba? Ano di ba mata ka? Ang ino. Ulang. Hinggahi pre. Oh, gahin na. Hinggahi pre. Gahin na. Hinggahi na. Hinggahi. So mga barangay, so gusto mong palitan ng mga barangay, available siya sa kuano sa OT. Available siya sa kuano mga barangay sa Lazada sa Shopee. So ang link nasa comment section. So palitan mga barangay, ang ilang tindahan ka nang nasa screen mga barangay. Rock Bros. So nindot kayo sa mga barangay kung magbiyahe-biyahe mo na may long ride, so kung maplatan mo ligid,
Kahit di na mo. Oh, dili mo ang mga kuan kay na may Dili kuan. sad mo mahago ka ng Oh, bumba-bumba daw. kuan siya mga pre kay chargeable 3,000 kuan pesos. 3,000 mil Kilowatts. asa ma Milliampere. miliampere ba miliampere. So dugay malubat mga pre kay nya. Pwede pud ka mag-charge guro ani. Di kani. No, malupat po ni siya. Pwede ra kanila gamiton da. Duha man ni kakan. Putol man. Hindi sa mga pre kay no. Rock brush ni sa mga pre kay. Rock brush mga pre kay. Ligton ka sa mga pre kay. Na automatic nya quick inflation na kan ba kanang pindot-pindot ra mga pre kay sa mga pre kay. So palit mo mga pre kay. Ato sila giingon nga ko sila. Dagani para double purpose na yung pagkapalitan para sa ilong ni Richard pa lang. So sa Richard wa dai dire no kay to sa Cebu camera kinit gani kani online no. Pero mapuhon adto mi sa asa tama kita. Mapuhon atangi dimi po sa ICM no sa Island City Mall kay adto mi grocery. Tama na pre, may buto akong ligid pre. Na, dapat bantayan dahil po na sa ilong ni Richard kasi mabuto tong ilong tong samot. Sama mo to. Tanggalon pre. Kalo na. Kasi sa buhaton na na. Balik ya. Ibalik yan mo. Ako ano kay na may Dili kuan. sad mo mahago ka ng Oh, bumba-bumba daw.